higala, ang linog dili nato malikayan. Apan sa hustong pagpangandam o kahibalo, mamahimo natong mapanalipdan ang atong kaugalingon ug mga pamilya. Busa, ang lokal na kagamhanan sa Cagayan de Oro, ubos sa pagpangulo ni Mayor Clarix Uy, pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Department, nag-awhag sa tanang Cagayanon nga masayod sa mga angay nga buhaton sa dili pa maglinog, panahon nga maglinog ug pagkahuman sa linog. Sa wala pa ang linog, importante nga andam ta sa tanang panahon. Sama na lamang sa pagsubay sa mga balita ug mga pahimangno gikan sa otoridad. Kinahanglan nga masayod ka sa evacuation plan sa inyong komunidad aron masiguro kung aha mo padulong kung adunay emerhensya. Mag-andam usab og emergency go bag nga adunay mga tubig, pagkaon, flashlight, first aid kit ug mga importanteng dokumento. Isiguro usab nga kanunay walay babag ang mga exit routes ug mga pultahan sa inyong balay. Kung mahitabo ang linog, ayaw pagkataranta aron makahuna-huna sa insakto ug unsay angay buhaton. Kinahanglan usab hinumduman ang drop, cover, and hold. Duko dayon, pangita og lig-on nga matabunan, panalipdi ang ulo ug kupti kini hangtod mohunong ang pag-uyog. Likayi ang mga butang nga mahimong mahulog ug adto sa lugar nga luwas human sa linog. Bisan na human na ang linog, kinahanglan magmatngon gihapon ug hulaton ang opisyal nga mga pahibalo ay hamobalik sa mga balay o mga opisina. Magbantay usab dayon sa mga posible nga aftershocks. Kinahanglan likayan usab ang mga nagubang estruktura, mga natumbang kahoy ug mga naputol nga linya sa kuryente. Susihon usab ang mga panimalay sa posibleng mga liki gumikan sa pagtayog ug kontak gilayon sa Office of the Building Official or OBO aron masusi ang kadaot sa gambalay ug luwas pa ba kini nga puy-an. Kung adunay nanginahanglan og tabang, kontakon dayon ang mga emergency responders sama sa CDR-RMD. Mga higala, ang linog dili nato matag na kung kanusa ug asa kini moigo. Busa ang pagpangandam karon mao ang yawi aron mapanalipdan nato ang atong kaugalingon, pamilya ug komunidad. Busa kita dapat magpabiling alerto, andam ug luwas sa tanang panahon.